Sa kini nga video akong hisgutan ang bahin sa moingon nga dili nako kaya, dili pa ko andam, o dili ko maayo niini. O ganiya ang tulo ka tambag aron ilisan ang dili nako kaya sa kaya nako makat-on og mutubo. Butangi og pa ang imong hunahuna. Imbes nga dili nako kaya, igna ang imong kaugalingon dili ko pa kaya. Nagpahinumdom kini nga ang kahibalo ug abilidad mutubo sa pagpraktis ug panahon. Tutok sa pag-uswag, dili sa pagka-perpekto. Dili kinahanglan nga andam kadayon. Gamay nga lakang igo na, matag paningkamot kay bahin sa pagkat-on. Istorya nga ang imong kaugalingon nga mura kag coach, dili kritiko. Dilisi ang negatibong nahuna sa lisod ni, pero nagkat-on ko. Okay ra nga mutubo ko sa akong kaugalingon. Dili ka napundo, naa ka sa proseso sa pagtubo.